actually naluoy ko si imuhang tawag ining na kwan eh. Naluoy ko si imuhang pangunahuna eh. Isay na Loy, Na sir. ang imong pangunahuna is ang Roman Kingdom is buhi pa until now. Ay mali. Paminasa lagi madam, paminasa. Di naman ka mamina, paminasa. Kaya di ta magkasinabot lain kay paminawon ba? Ani madam ha? Ani madam. Naluoy kaayop ko sa imuhang tawag ining argumento madam ba? Nga naman tungod kay ang naa sa imong unahuna ang dalawa nagistorya na pud og iya o. Ayo ba paminaw sa lagi madam? Paminaw sa madam ba? Paminaw sa madam ba? Kay naluoy kay ko sa imuhang tawag ining argumento madam ba? Ang tawag ining Roman government wala na karon. Nga naman hagsa naman ang Roman Empire 5th century pa. Gi-invade sila sa mga barbarians. Mao bitaw karong panahon na wala nay emperador. Kay wala na may emperador karong panahon na so buot ipasabot hagsa na dili na ka makakita sa Roman Empire. Karon, pareho ba ang Roman Empire o Roman Catholic? Dili. Nga naman kay ang Roman Catholic Church, it is a Christian church founded by Christ from the 1st century AD nga gihimong state religion ni Emperor Theodosius di adtong 381 nga sa dihang nahimong Christian nation na ang gitawag og Roman Empire.